Wala guys na. Nang gawas na sila guys oh. Basta man? Kulba di. Kay. Situational man uban na. Pero Reading comprehension adagay na ko sa uban basa-basa kay kuan nakapamilya na mo sa kong answer ato. Lima. Ha? Okay, sige pa sa man ako pero wala na. Okay, dali. hello guys, majong adlaw, majong buntag, ug majong hapon tanan guys. Ako na po di Ruby Provinciana. Nakasakay namin ni Cristel og bus. So sa Juk Azumi kay alas 8 man lang kinahanglan na alas Cristel dito sa Dumaguete. So guys, na ako ni low pressure guys. Laban lang gihapon mi kay why biyahe day ang kuan o pascrap. Diyan mo pa pag-abot na ng mga shipping. Mga po niya mong sakyan guys. So, balik og Dumaguete. Diyan guys, manakay namin. Diyan na po yung mga kauban si Cristel. Pero kinahanglan dyan na sa ubanan guys. Kay ang alalayan siya kay giubo lagi. Diyan. Alas 6:30 man mo larga ning barge. Diyan guys, kinahanglan dyan na siya na ubanan. Kay kuan ka na masigili sa ubo. Madyan naman na yung assist niya dyan. Diyan. Di man dyan na ni pwedeng pasagdan kay hama dyan yung pinangga. Diyan guys, manakay namin dyan eh. Diyan kaning may shipping guys. Sipra dyan ni atong sakyan kay dako man siya nga barko. Kargahan naman yung daghang kazong sakyanan. So welcome board. Diyan, kuan guys kanang malagi low pressure. Diyan man di lagi pwede may musakay og gamay nga bangka. So mo dyan yung sakyan og kanang matug Dumaguete. Sipra dyan ni may shipping. Kay kuan lagi guys kanang murag wa kunoy biyahe ang pascrap itong gagmay nga barko. Diyan guys, kanang dali ra jud ka adto, apay 30 minuto. Makaabot na jud ka og Dumaguete. Diyan namin nakahinabo guys nga may shipping po na siya na. So duha ra ni siya ka may shipping magpuli-puli og kanang biyahe. So kada oras na jud na biyahe pero maadto ang panahon guys. Karon pwede ra ka magpa-scrap, dali ra jud ka adto ang pa-scrap. Mga 20 minuto mo abot na jud ka og Dumaguete. So hapit na pud mi mudunggo guys. So kinahanglan dyan na nga ubanan si Cristel guys. Kay murag lain lagi ang panahon. Kay nalagay ni pressure dyan. Hindi pwede nga sila sang pagtuon si Jara dyan. Aw naman ini mga kauban dyan mga classmate. Pero mas ganahan madjugo mas kampante madjugo guys nga ahas dyan ubanan. Dyan guys nga abot nami. So mang naog na pud mi dari sa among gisakyan nga barge.
guys, habang naghuwat ko ni Crystal kay murag 2 hours pa siya mag exam. So na ako dari sa Freedom Park. Kani siya oh. Dari ko maghuwat kay mag-edit po ko sa vlog nga gahapon sa pag-birthday ni Chip Chip. So guys, alas 12 na. Mga paipagaman ni Crystal. So makatang ko dari guys, so gawas siya kay padung na kuno sa magawas. Kaya nagsigire ba na sa kubo? Nang gawas na sila guys oh. Diya guys na Crystal guys, diya manawid mi dari kay mangita mi og kapainiudtuhan. So alis ang paniudtuhon kay alas 12 na. So mangita lang mi dari kananan dari sa gawas. Diya nga ni nakasweet siya guys kanang maghawid din na siya na hantod ni gam dako na lang man ni siya hantod sa mag-college na lang na nagyapon ko niya guys kay love di na ho ni si Crystal Ann. Diya guys, pa doon namin manguli. So si Crystal mo mag kuan dari guys kanang mag logbook dari sa before jud ka mo sakay mo suwat ka daning ilahang insurance siguro ni sa barko. Pas pasiwi kilaw na media na ra ba malargan na ra mo. Oh, na sila doon na kay? Nasa diya. Kaya kalimtan si Bigel. Mana ni? Mana? Pura bayad ko ni mo. Bayad. Pira. Naog ra ba ka? Ay, nanaw naman eh. Hala, 8 years old gibutang nga Abigail. 43 na ikatay. Masa na si Crystal eh, 43 na ikatay. Oh, naunso na mo. Wala, 43 ka dra. Naitin yung ama. Ikaw na lang. Nawaan na sa utok niya. Sige, hangin pag hawid, hay, hawid. Mura kag mapalid sa hangin. Uy na ko pag gani. Pahangin ko nung hawid gyapon ming duha. Uli na mi guys, hawid gyapon ming duha. Jud mi magbuwag. Bisag kon kuan na siya guys, magkalibs na ni. Pudog gyapon iyang mama. Ni. Kalain. Tapos diyang boarding house po dyo. Ito guys, aron na isang ibanan rani kay kuan. Ano po pag pasay ka na ni? Hala, nice. Lami kay yung idala o.